Misalimot sa Caravan of Services ang mga kabumbiruhan sa probinsya sa Sugbo. Pagpasiugda kini sa kaluwasan o pakiglambigit sa komunidad. Sa ngalan sa Provincial Fire Marshal sa Sugbo nga si Superintendent Manasseh G. Bautista, si Chief Inspector Eulalio S. Muñez, ang Deputy Fire Marshal sa Sugbo, aktibong misalmot sa Caravan of Services nga gipahigayon sa laing lungsod sa probinsya sa Sugbo, sama sa Bantayan, Pilar, San Francisco ug Dumanhog. Kini napasiugda sa pagsalig sa pagkiglambigit sa komunidad. Ang Caravan of Services nagtanyag og libreng tsinelas, libreng gupit, libreng legal nga serbisyo, libreng tuli, libreng sugbugas ug free fire safety lectures. Kagot ko na. Ang maong kalihukan nga gipasugdahan sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nga gipanguluhan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ug gitambungan sa nagkalain-laing ahensya sa national ug lokal nga kagamhanan nga adunay tumong sa paghatod sa gikinahanglang mga hinabang ug serbisyo ngadto sa mga residente. Sa caravan site, ang mga personahe sa BFP nagbutang og mga informative booth ug nagpahigayon og mga demonstrasyon bahin sa fire safety protocols, evacuation procedures ug sa saktong paggamit sa fire extinguishing equipment. Kining nga mga demonstrasyon gisugat sa mainit nga interes gikan sa mga nanambong nga nakakuha og bililhon nga mga panabot sa paglikay sa sunog o mga estratehiya sa pagtubag sa emerhensya. Dugang sa edukasyon mahitungod sa kaluwasan sa sunog, ang Caravan nagtanyag og lain-laing mga serbisyo aron mahatagan og mga kaalam ang mga residente sa pagsigurado sa luwas nga komunidad sa sunog. Ang mga organizers ug mga partisipante may pakita og pagkamalaumon sa positibong visyon sa programa mahitungod sa kalambuan ug luwas nga Sugbo. Dugang paniini, ang Bureau of Fire Protection mipasalig sa aktibong partisipasyon sa komunidad ug pakigtambayayong sa mga lokal nga stakeholders aron mapalambo ang kaluwasan ug pagpangandam sa emerhensya. Alang sa BFP TV Live, kini si Fire Officer 1 Angeline Q. Villanueva, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko.